yung udto. Naa guys. Lagi na guys. Galata kog puso. Kaya nga salaran. Gilatanan pa. Kaya po guys, kaning kuan sa puso guys kani bitaw. Ang gipanghuaan og mga ingani ni akay gahi man ni siya. Kani. Ya pwede ni sa ilunod adto. Di man ni siya. Pwede man ni mautan guys kaning ijang buwak sa puso. Mo ni buwak sa puso. Yara guys, kay ang itang tubig kay init pandikan man ni gilaga. Init ka adyo. Mo ni ang gibuwak sa tubig. Diyan ni siyang kumutan guys kay makuha ng ijang duga ijang kanina makuha ng mga dugmok ni madugmok pa ni sila guys. Ini kahuman ani ug wala ni tubig sabuan ni naggata tuno sa lubi. Mo ni sila tawag og puso nga salad. Sinalad nga puso mora na siyang kaubana. Lami ka ni sila guys Parang ka fiber. Nalata naman siya kang gilatanan. Karon guys, na siya kumutan na kay niguman ani magkagod pa kog lubi. Takod lagi pong kuan guys. Trabaho pero magantos kay lami mo puni si Danja, masustansya pod. Makaadyo sa lawas. Okay guys. Marilong walanon nagkagod kay nagutan og puso salad. Nana guys, naidahon sibuyas. Sibuyas dahonan kamatis ug luya. Nya man ni siyang puso guys. Ang kuwang ani ni is gata. Tuno sa lubi guys ug timplahan mga rato. Niara guys, na amo na ni siya ang tuno. Ispiso ka dyan nga tuno guys. Ug ano ibutang ani. Mo ni si Jay salad na ha. Okay guys, ana ibubo ha. Ay labti na mo guys. Nabubo na guys, ug karon asa di sijang karawon guys ha. I-mix na guys. Ang panakot. Wala ni sijang maasin ni. Banana flour. Ni ano man ani Diyan guys nga ra bang ipares ani kay inan-inan nga bangos. Pares ka sila guys na. Inan-inan nga bangos ug kani. Okay guys, butangan na nag-asin ha. Apa naka-play? Salad nga puso. Parisan sa inun-unang bangos. Ding nami apure bujag. Okay. Hi guys, mao na ni. Templado na ni siya. Ano say timpla guys, lami na ni kaado og ang ipares ani guys kining salad nga puso, kining inon-unan nga bangus. Nga dami pud ni pagkatimpla guys, inon-unang bangus na Mao ni say ipares. Sa salad nga puso ang lami Yung mga orto guys. Sa mga anami. Mga anami guys. Musudan.
puso nga salad ug inon-unan. Kasang pasalamatan lang Ginoo sa grasya sa ngalan sa Anak sa Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Salamat Lord ning grasya nga among pagkakanon. Panangin kining kaay sa mga lawas sa nang dagan mo grasya mabot kinamang. Salamat ning tanan ug sa imong pagkamangiluyan. Kini tanan ang gipungayo diha kanimo. Sige pasalamatan, pinagi ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Anak sa Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Salamat Ginoo. Nasa ang langga guys. Nasa ang langga. Kanta guys. Kain na guys. Nagkain na kami. Ngaanta guys. Guys. Tara mi guys. Ngaanta guys. Ta. Mara to guys, daghang salamat ug palihog ko sa pag-subscribe sa akong channel ni Marilong Bulanon. Daghang salamat.